Maisugong gipahunong sa usa ka traffic enforcer sa Talisay City of Talisay Traffic Operations Development Authority ang suspitsadong snatcher nga nagmotorsiklo usa kanila nasikop. Ang report ni Marie Dumabok. Nakita sa CCTV sa Talisay City Command Center ang motorsiklo nga nagdanga-danga diha sa may Cebu South Coastal Road. Gani hapit kini ni bangga sa lubot sa usa ka auto nga naghunong samtang ang traffic light nag-stop signal pa. Misway unta siya paglusot apan gibabaga na siya sa 27 anyos nga traffic enforcer. Tungod niini, mibiya dayon ang driver sa motorsiklo samtang gipugngan pa sa traffic enforcer ang motorsiklo nga makabiya. Nipuli unta ang backrider ug nisuway pa sa pag-ikyas apan gipugngan gid kini sa enforcer. Kay wa man makalighot, midali-dali na lang og palayo ang maong sakay sa motorsiklo. Gipa-stop signal ang tanang traffic light sa dakbayan human gi-activate ang Oplan Magneto tungod sa gireport nga pagpanglabni. Halos tanang description nakuha gyud mismo sa biktima. So tungod ana, gi-alarma dayon sa atong personnel nga nadapit sa may kilid sa City Hall hangtod nga nakadungog ang tanang mga personnel na subay og asa dapitan ni agi ang kining maong motor. Hangtod nga naabot dinhi sa Cebu South Coastal Road, ni agi nato dinhi sa atong opisina. Pag-abot na po dito sa may San Isidro, gisuwayan pag gini og harang sa atong mga kauban ni sibat gihapon. Wala lang nganli ang traffic enforcer alang sa iyang seguridad apan miangkon nga wa siya batiag kakuyaw nadtong higayuna. Ako gibutak din, so ni kuan man sila murag ni action man sila so-call o ni resist man sila. Sa tabang sa ubang motorista, nasikop ang usa ka suspitsado nga giilang si Vincent Quiñones, 23 anyos, taga Toledo City, kisa giilang anotadong tulisan. Na-recover ra ang cellphone nga gi-snatch niini. Nasutaw sab nga kinarnap ang motorsiklo nga gigamit niini. Nasakmit raw sab ang motor. Daggan kito ni sulti nako na kato kong gibuhat ko no delikado. Pero sa akong ko na to, ni take lang kog action na to kay mao mo titawag sa akong mga kauban. So, ni-response ako sa duty na kong gikon mag. Wa jud ko kanahon nato na magdatog armas, wa ko ka expect ato ba. Ni action na gawin sa akong gibuhat ako ma'am. We have gained a lot of information after the arrest. No? Number one, of course, we have proven that he is a drug personality because during the arrest, our operatives on the ground also confiscated from him illegal drugs. We would like to thank the traffic department headed by Sir Joy Tumolak. Padayong gipangita ang kauban niini nga nakaikyas. Oba ni John Solon. Ako si Marie Dumabok. Balitang Bisdak.